Ayan, dito tayo. Kada ang view pero medyo challenge ang dalan. Challenge yung dalan ba mo? Lala. Diri asa tagagi ah. Medyo challenge ang dalan kita nawa. Oh, dara kaya pakita ang tubig oh. Oh. Saan kayo? Pero game. Game. Yaka ra ni. Pero ni. Ay. Hoy, soy. Wala. Kaya yan. Yara ni Bart. Patay. Please, wag na. Jor. Haya. Katakak ramai diri mun magagi-agi. Bom ta. Sama dia si Yoyo. Sarang kami. Bangi. Ano ito kung sa highway rata mga agi no? Highway, mo ra magka lisensya kay mag-highway ka. Sama ni siya. Uy, sa pagpulbi. Kasi biji-biji na pa nang diha.